mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanano, kumusta? O karon day no, atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pino. Bayno, di ta maglangan niya ang laing sumpay ning pinalahi nga sugilanon. Si Andre ug si Ethan. Sorry nga dili ko makasulti ni mo bahin ini. Kay part ni sa plan ni Andre sa iyang pagpresentar sa iyang invention. Oh, really? Wow! Say mo palang gisulti ka ron? Excited na kay kong ma-witness ni ini. Kaysa pagkatinuod lang, Fiona. Dugay na kong fan ni Andre. Mao ba? Yes, Fiona. He's popular sa university. Diin ko nag-study o criminology. Kay one time, during my college days, may exhibit silang gihimo sa campus. And most of our students, naka-admire niya for his unique talent. As in, gani na ito higayon na. Daghan ming na-crush niya. Mao ba? So, see you na lang sa sunod adlaw sa venue. Okay. And please, I hope you don't mind. Give my regards to Andre. Nausaman ko. Nalain maninuon ko sa gisulti ni Candice. Yes, Fiona. He's popular sa university. Diin ko nag-study o criminology. Kay one time, during my college days, may exhibit silang gihimo sa campus. Ug most of us students, naka-admire niya for his unique talent. As in, gani na ito higayon na. Daghan yung na-crush niya. Dili ko angay nang mubati og ingon niini. Kay gawas nga, hinikugma ko na si Andre. Dugay na katong gisulti ni Candice nga usa na karon ka police officer. Ug katong iyang tiingon, pagpadayag lang niya kani sa estudyante pa siya. Sa ilang admiration kang Andre. I'm done, Andre. Oh, mana ka? Kagamba na itong gikaon. Mura magani og wala makuha ka nang imong pagkaon nga nang atong giordero. Busog man kong kundaan. Giubanan talang gani ka sa imong pag-lunch. May problema ba, Fiona? Problema? Uwa man, good. Wa? Pero masabot na doon, ha? Wa gani. Oh, sige, maom ka. Okay, wa. Hipuson ko na lang atong sobra, ha? O kining ubang pagkaon nga wa matandog. Ato lang ihatag sa mga ka-office mate nimo. Total, wa man bitaw na may labti. O pagkani na siya mahuman? Human ako. Excuse me. Kay ihatag ko niya dito sa inyong office. Marge! Marge, pagka Marge, wa pa ni maupin. Basta na ay wa magdaog-baon niya. Ay, ako na lang, Sir Andre. Sige, dawata niya. Thank you, sir. Welcome. Di ka na yung mahibaw din sa office, ha? May importante kong lakaw, Fiona. Kabayan sa umabot ng convention. Fiona? Ikabati ka na ako. Ha? May importante kong panawag lang kung may problema ka din, okay? Okay. Naibaw ko. Mahisaptan siya. Apanwa lang siya masayod nga sa hilom. Nagselos ko nga to ni Police Officer Candice Gomez. Nahilom ni ang may gusto ni Andre. Mao di tingali nga, sa pagkawa ni Sophie,
nga suod usab di ay niining hikala. Nakikita gid siya ni Andre. Aron ko na makagather og information nga magkatag og lead sa pagkawa kani ni Sophie. Dili lang sabli at tingali ni Mao'y tuyo niya. Gusto gid tingali niyang mamit ug masuod si Andre. Ay, Fiona. Bisan tuod kung maingon siya nga wa, ba't nakailan ko niya? Ingon siya ni kung mubati og silos. Pero isa man naging silusan. Ethan, nagsakay na ko sa auto. 30 to 40 minutes na ko diya. Okay, Andre. Magpaabot ko. Sige, kay Michael waiting ko. Okay. Hello. Hello? Engineer Andre Martin, sir. Good afternoon. Police Officer Candice Gomez here. Yes, Miss Gomez. Nanawag ka. I think related gihapon sa kaso ni Sophie Jimenez ang imong tuyo. No, sir. Lain ni ako tuyo ni mo. Unsa man ka na? Unsa, Officer Gomez? Related ni sa umaabot nga convention ninyo, sir, nga mga scientists and inventors this coming Wednesday. I see. May invitation nga gisend si Miss Fiona nako regarding ini. O nagkahisgot mi bahini mo. Og ako sa siyang gisultihan nga fan ako nimong daan bisan sa estudyante pa ko sa college. Mo congratulate lang ko nimong daan, sir, kay mo present man ay kuno ka sa imong invention. Yes. I hope to see you there. Bisan ko wa pa ko invitation from your girlfriend, sir. Makaatog maka-witness ra gihapon ko sa maong event. Kay kami may muhatag og security sa maong convention, sir. Mao ba? Thankful bitaw kaayo ko, sir. Thank you, Sub Officer Gomez. Mahimo bang magpalahi? I mean, may ipangutan na lang unta ko kung mahimo. Nga kung dili mahimo, sir. Unsa man ta kana? Mag-ask lang unta ko kung unsa na latest updates kaso ni Miss Sophie Jimenez. Bisan tulog, patay na usab ang maong tao nga mikidnap niya but sa mastermind sa maong kidnapping Miss Gomez. Bitaw, sir. I don't know kung unsay dulungan sa maong kaso. Kaya apig ko din mo, sir. Giasahin na nga to sa lain ang maong kaso, sir. Mao ba? May gidudahan na pa yung unta ko nga utok sa maong kidnapping, sir. Nga mo hinungdan sa kamatayon sa akong suod nga higala nga si Sophie Jimenez. Ha? Although, wala ko ebidensya. But sa mga circumstansya lang na ako nigibase, sir. Nagduda ko nga may police official nga involved sa maong kaso. Oh. Do na gid, sir. Andam ka na ba niya, Ethan, sa kung pagpresentar ni mo sa mga convention? Dugay na akong andam, Andre. Naghinam-hinaman ako. Mao ba? Ikaw, unsay mong gibati? Nga dili na magid kalikayan. Mapaila mo na gyud ako sa publiko, sa katawhan, sa tibuok kalibutan. Well, sama ni mo. Excited na sad ko. Kay pagasalmutan man ang mga convention sa mga representative sa mga dagkong nasod sa kalibutan nga may mga nabantog ng mga scientists and inventors around the globe. Ug bisan tulog dili kini contest. Apan gipakasama ko kini nga usa ka dako nga hagit alang naton. Ug karbo nga usa kita sa representante nga mukaway-kaway sa bandila. Kumusta, Bravo? Karon ang adlaw nga ipaigayon ng maong convention. Ug hingpit ko na ikaw nga mapailas kalibutan. Og mabaniog na niya. Nga ako, si Professor Charles, ang bugtong inventor sa Pilipinas nga mubuntog og mupatigbabaw sa mga imbensyon sa mga scientists and inventors sa tibuok kalibutan.
Wa na usay kabutangan sa gibati kung kahinang Professor Charles. Umano niya sa akong pagpresentar o pagpaila kanimo sa kalibutan sa mga scientists and inventors. Bravo! Tungod sa imong ka-unique o advance. Ako na niya ang pag-ailhon nga gods of all gods sa tanang mga scientists and inventors sa kalibutan. Ako na niya! Apan nahibaw ka ba, Professor Charles? Dili kay ikaw lang nga Cebuano ang mo-presentar sa iyang imbensyon? Nahibaw ka ba? Ha? Kaya nga no? Aduna pa ba di ay mas ilado o mas utukan nga inventor dinhi sa Cebu Bravo? Aduna pa ba di ay? Ni sa downloaded nako nga program sa maong konbensyon. May usa-usab kalaing Cebuano engineer and inventor Professor Charles. Usa ka engineer Andre Martin. Unsa? Si Andre Martin? Nakaila ka ba kaniya, Professor? Nakaila? Oh! Nakaila ko niya na tawhana, Bravo. Ang hambugero nga engineer, Andre Martin. Hambugero? Oh! Usa siya kang bugero nga estudyante ni Professor Jeronimo Villa. Nga nagtuo, nga kay nahimong estudyante sa maong professor, nga way nakatunan. Nagtuo na nga hawd na siya. Mao ba, Professor? Makapahimot nga naapil di siya sa maong konvensyon. Unsa ba iyang ikapasigarbo, ha? Wa gibutang sa program or flow sa maong convention, Professor. Kung unsa ang iyang i-presentar. Bugo. Bugo ang organizer sa maong konvensyon, Bravo. Nagitugutan nila nga makasalmot ang sama kang Engineer Andre Martin nga way nakatunan o way ikapasigarbo sa maong event. Magpakauaw lang siya sa mga Cebuano. Nasabot kung may kalagot ka na ng Andre Martin, Professor Charles. Unsa? Ako? May kalagot niya? Ano man, Professor? Wa ako'y personal nga kalagot kaniya, Bravo. Apan kay tinudluan siya ni kanhi Professor Jeronimo Villa didto sa kauluhan nga mo'y higpit kong karibal sa akademi. Gikasilagan ko sab siya. Sama sa gibati kong kasilag sa bugero usab niya nga Professor. Kaya nga no, unsa man di ay anahimong sa ni anang giingon mong Professor Jeronimo Villa kanimo Professor. Dili ka na nga masayod pa rin eh. Pero Professor... Husto na, Bravo! Ayaw dungagi nga akong kalagot nga nahinumdom ni Professor Jeronimo Villa. Husto na! Shit! Bisan sa paghinumdom sa niya ni Jeronimo, dili ko kapugnan nga musuro ka nga akong duko. Kanya, tungod sa kauwawan niya yung gihilamos sa akong naong ug sa akong pagkatao at ubangan sa mga dagkong opisyal sa nasod. Nganiyad kong tungor, mas una pa man unta ko kaniya sa natad sa siyensya o pagka-inventor. Apan siya mo'y pili sa mga hurado nga most promising og mananaog sa gipahigayon nga international contest and convention sa mga inventor sa Pilipinas. Bisan pa sa iyang kabako. Ug butang hangtod kanon, dili ko gyud madawat. Hinungdan nga bisan kinsa nga may koneksyon kanhi ni Professor Jeronimo Villa. Ipanumpa ko gyud
nga kasilagan o panimaslan. Pero sige, tanawon ta. Tanawon ta kung unsa kakabus ang iyang ikapasigarbo. Tanawon ta kung dili ba siya manglipagha ug mauwawan kon mapaila ko na sa kadaghanan ug sa kalibutan si Bravo. Tanawon ta. Nasa ato pa, Andre? Nga nakaila ka ni ining Professor Charles? Nga niya sa program nga trending usab karon sa social media? Kay, matod pa, nangaraan ako no kini og ilado kaayo, utukan, o most awarded inventor sa Pilipinas sa miaging tuig. Sa natad sa siyensya ug sa pagpangimbento, wa makailan ni Professor Charles, Fiona. Sa ato pa, ilado gyud ay kaayo na siya rin sa nasod. Oh, ilaro gyud siya. Kinood ka na. Apan sukad ko makaila si Professor Jeronimo Villa, nga akong gitamod og gidayeg nga inventor. Kung ako pasultihon, sa iyang panahon, why si bisan kinsa nga inventor netong higayuna nga makalabaw kaniya. Bisan pa mismo kana si Professor Charles. Unsa? Nagkalaig ko ni Professor Jeronimo Villa kon Professor Jero sa iyang pagkasiya, sa iyang pagkahambol, sa iyang pagkamapausanon, nga di kagyud gani makadungog kaniya nga ipasigarbo kung unsaman ang mga kadaugan, ang mga kalampusan ug ang mga kataas na sa iyang nabot. Mao ba, Andre? Oh, o gani, nining paghisgot na to kaniya. Namiss na ko siya. Ang iyang kaayo nga rin ako. Andre? Kaya wag niya gihikaw ka na ko unibisan kinsa ang kahibaw nga anak niya. Usa siya ka modelo nga scientist and inventor, Fiona. Oh. Apan, nganong wa na kita makadungog bahay niya, Andre? Wa ko masayod kung unsa gitinuod. Apan, nahibawan ko nga information nga tuwa na karon siya manimuyo sa gawas sa nasod. Di ay? Kung niya palang unta siya, nagkasiguro ko nga dili ko niya palabyon kining maong convention. O kumbinsido ko nga mapasidunggan yun siya. Kay nakatala na siya sa natad sa siyensya din sa ato. Nga mao ang pinakalantip nga inventor dili lang sa Pilipinas. Apan gitahod o gitamod usab siya sa tibuok Asian region. Tungod sa iyang contribution sa natad sa siyensya ug invensyon. Apan matod mo kaganiya, nga way maayong relasyon kining Professor Charles, nga tukang Professor Jeronimo Villa. Sa unsang hinungdan? Ug unsa nga hinungdan? Sa gitawag nila og The Green-Eyed Monster. Kini mao ang miguba sa pagkatao mismo ni Professor Charles, Fiona. Wa ko ikaw hisap ti Andre. O sibuti pasabot sa imong giingon nga The Green-Eyed Monster. Ang garbo o pride, selos or jealousy. Ang kasinang nga bation sa tao ngadto sa iyang isig katao. Nga sa iyang tan-aw og pagsabot, nakalabaw kaniya. Mao ang nagtukmod kang Professor Charles nga nag-isip kang Professor Jero nga hingpit ni Kaway. Kay wa niya maabot kung unsa man ang mga kalampusan ug dungog nga naangkon ni Professor Jero sa natad nga diin sila hingpit ng nga kaatbang. And generally speaking, sa kahakog ragyod sa dungog, garbo, ug labaw sa tanan sa gahom, nga buhato lang ang tanan aron lang sa pagdaot sa uban. Alang sa kaugalingon niyang interes ug kabulahanan. Kaya ang mga taong hakog, way katagbawan. Kaya bisan pag anaa na kaniya ang tanan, ang dili iya hagiparag-iya na mismo sa uban, buot pa nining ilugon ug angkonon. Kini ang miguba sa ilang relasyon, Fiona. Ug mahimo nga muguba pagyud sa bisan unsang nga relasyon. Hisabtan ko ikaw, Andre. Apan sa imong gipanulti karon, nagkaingon ko sa akong kaugalingon nga basta ang tao sobra na kani kayong pagsalig sa kaugalingon ug magpatuo nga siya na lang ang makamao. Wa na gid siya mag-isip nga may Ginoo pa. Gusto ka, Fiona. Ug mao kanang hinungdan sa kagubot karon sa kalibutan. Kay gikalimtan na ang Ginoo. Ang Ginoo gihimo na lang sa tawo nga pang emergency na lang.
Mainom ang tao sa Ginoo kung anhaan sa kalisod ug panginahanglan. Hinikalimtan nga kitang tanan, lumalabay lang. Nga moabot yun ang panahon, nga kita, matag usa kanato. Muatubang yun ug muhatag ug husay sa Ginoo sa tanan natong gipamong ug binuhatan. Niining tanan, iyag yun kitang paninglan. Pagkadagan sa mga tao, Andre. Dagan usab ng mga foreigners nga buot mo saksi niining talagsaon nga event. Bisa din sa quarter nga itong himutangan. Mabati mo ang kasaba sa daghang mga tao dito sa ground. Gawa sa mga local, national media outlets. May mga foreign media usab nga nagsugo na sa pag-cover sa sitwasyon karon din sa video. Bisag wa pa magsugod og program properly. Si Ethan, Yes, Fiona? andam ka na ba? Pipila ka gutlo gikan karon, ipaila ka na sa tanan. Sa kalibutan sa siyensya. Dugay ko na kining gipangandaman. Sa pagkatinuod lang, gikulbaan ko, Andre. Kung ganong gikulbaan ka man, Ambot lang. Pero, tingali sa akong ka-excited. Nga mailan ka na gyud sa tanan. Grabe. Dagan yung kayo ang mga tao, Sarge Sangke, dili ba? Wabit ko magtuo ngayon ini kadaghan ang mga tao nga manambong nin konbensyon, ma'am. Excited yung kaayo ang tanan. Ikaw gani, kabisan assign for security na ining ipahigayon nga event. Excited mo ka kayo gani, di ba? Oh, ang kunan ko gid na. Kay nalakip sa mo present karon sa ihang sorpresa nga invention ang akong idol sukad pa sa estudyante ko sa college. Oh, maubat. Bisan ko nagtrending pa kining Professor Charles sa social media, nga highlighted yung kaayo siya, but alang nako, ang akog yung manok ang pinaka-the best, o kana way lain, kundili si Engineer Andre Martin. Grabe, Gomez. Dili mabangbang ang imbitasyon sa China, no? Huwag ang mga tao, eh. Kapa kayo ang ilang gipresentar nga humanoid robot, oy. O gipagkita nila nga mo di karon ang big business nila sa tibuok kalibutan. Tiyaw mo na ang ilang imbensyon nga humanoid robot may imo nang mo-assist sa mga tao o masakiton nga nagkinahanglan sa pag-atiman. Taas na doon kayong ilang nabot, no? Murag malupig ang atong Professor Charles Dennis sa Siboron. Dagan pa mga nasod ang mo presentar sa ilahang invention, Sarge Sangke. O pag di magkapakita ang ubang mga nasod nga participants ni maong event, sama sa India, ang US, o ingon man ang Japan, nga may usa sa gikahinaman sa mga tao nga saksihan. Bitaw, no? Advance sa basab kayo na ang Japan. Kung ako lang may numduman, sa bato tuig, ha? Pero nabasahan lang na ako sa usa ka article diha sa internet ba, nga may usa ka Japanese inventor, nga naka-invento og machine nga masalida ang damgo sa usa ka tawo. Pinagi lang sa pagtapot ini sa pipila ka bahin sa iyang lawas. Mao ba, Sarge? Oh, mahal kayo to. Bisan ganyan China, may invention sa sila. Nga gikabalakan po sa mga tao sa China. Nga basin raw sa unya kuno ang makahatag o kadaot o kamatay sa ilang nasod. Nakaibaw ko din ang maong article, Sarge Sangke. Taon-taon na kina. Ang ilang invention nga artificial sun. Artificial nga adlaw. Nga matod pa, mas init pa kuno sa adlaw. Og mao ka nang gikahadlukan sa mga taga-China. Kay may nag-lead man gud nga information. Nga sa pagtesting pa lang niini, libuan na kuno ka tawo ang nangamatay. Nga wa lang ibalita sa media. Tungod sa news blackout dito, kay sila komunista. Kontrolado sa ilang gobyerno ang tanan. Ug may nag-expose sa nga gituyo nila kini pagmugna, isip hinagiban, batok sa mga nasod nga giisip nilang kaaway. Labi na sa mga nasod nga naay mga dagkong deposits o mga natural resources. Sama din sa Pilipinas. Nga kuno, sa ako lang nadunggan ha, nabasahan ako nga buot nilang ilugon ug ang kunon sa umaabot ng mga adlaw o magamit nila ka na maong artificial nga adlaw ning maong katuyuan. O, evidence ba kayo na, no? Bitaw, bisan gani ang India, ila na kining gikabangi. Kay nagtapad baya ang China ug ang India, may portions ilang nasod nga buot ang kunon sa China. Uy, tinuod ba ko na? Dili si ko makaingon
ingon nga tinuod kay wa man sa ta makasaksi gyud. Kay layo ra man dinhi sa ato. Pero wa man tingali aso kun way baga di pa. Gani ang China kani ato, dabani og gitawag nila og sleeping giant. Di ba? Oo, nakadungo ko, ana. Paspilan. Usawa naman lang kung si Bako, ilatang ilugon. Usawa na lang taon. Ipalayo lang tato ba? Kung mahitabo na, Sanki. Dili na to matagamtaman ang kagawasan. Kaysa komunista nga nasod, sa gikaingon ko na, ang gobyerno mo ay magbuot sa tanan. Nakadungo ko sa tong tuiga hanggang may attempt og rally sa China batok ni Xi Jinping. Kay bisan na kuno ang mga tao dito. Wa makaw yun sa komunista nga pangagamahanan. Mauday nga daghang mga Chinese mismo ang buot mo biya sa ilang nasod. Mao ba? Tinuod na. Kay di atong 1989 nabaniog ang Tiananmen Square Massacre. Diin libuan nga mga demonstrator nga kasagaran mga estudyante ang ipamatay. Nga hangtod karon wa gyud mo hatag og klarong datos o data kung pila gyud ka mga demonstrador ni atong tuiga ang nangamatay. Grabe, no? Na pag ganito'y isyo bahin sa Xinjiang Uyghur crackdown, ay cert na aron mahibaw kas detalye. Kay grabing patayan to. Torture og daghang tao ang gipang preso tungod lang sa ilang pagkundinar sa komunistang panggobyerno. Pero di kay kanala ang panghitabo dito, ha? Daghan pagyud kung mag-search lang ka. Di lang ni ma-report tungod sa new blackout dito. Diin censored ang tanang balita nga ipagawa sa media. Kay lagi, kontrolado sa gobyernong komunista. Nahugyaw man ang mga tao? Nagda silang Frank sa Japan. Murag sila na ang magpresentar sa ilang imbensyon. Gumisto. Nakita mo din his monitor, Bravo? Kung unsang sitwasyon karon dito sa Vineo? Professor, sa pagpan sa kamera, nakita na ni sa atong nahimutangan ang kusog kayong pagpamakpak o hugyaw sa mga tao sa Vineo. Dihang may presentar na ang Japan, India o United States sa ilang imbensyon. Dili kay pagpakughugya ro niya nga itong masaksihan, Bravo. Kung mapaila o mapresentar ko na ikaw sa tanan. Nakasiguro ko nga linugon niya sa kasaba sa mga tao ang kinatibukan nga stadium. Kung ila ka nang makita. Kung masaksihan na nila ang tanan mong mahimo labaw sa ordinaryong tao. Sa imong pagkaikaw, Bravo. Grabe. Tingnan sa dili ka katuon ni atong maong imbensyon, Andre. Nga gipresentar dili pa lang dugay. Di aman ha. Simple lang ang maong imbensyon kung imong tan-awon. Printer. Printer nga mo print og karne o bisan noon sa nga klase sa karne o pagkaon. Nga recommended kuno sa mga fast food chain. Nga human ma-print ang bisan unsa nga order, isud lang ni atong unit nga murag oven. Nga human sa pipila ka gutlo, kun mo alarma na, mahimo na nga buwaon kay kini nahimo naman din nga tinuod nga pagkaon nasama sa hulagway nga giprint sa maong printer machine. Makita mo, Fiona, nga mihugyaw pag-ayo ang mga tao. Giunsa man kini nila paghibo, Andre? Nganong nahimo man kini nila? Di ko magkapasabot niya na, Fiona. Kaya wa kong mag-focus niya na. Apat tingali, kini nakakuha og idea niya itong one of the most notable breakthroughs came in 2019. Din ang pulok sa mga researchers dito sa Tel Aviv University sa Israel. Nagmalampuson sa paggama og labing unang 3D printed human heart pinagi sa ilang pagtuon sa bioprinting and tissue engineering nga gipanguluhan ni Professor Tal Dever uban siyang team nga mikolekta og mga living cells, proteins o biomaterials nga gikan mismo sa dawa sa tao nga mo'y gigama og biolinks para sa bioprinting nga ilang nadiskubre. Din sa kasamtangan nga higayon, ang kompanya nga
BioLife 4D, C-Link, ug ang mga researchers sa tibuok kalibutan are advancing bioprinting technology nga ang tumong nga makagama gyud og fully working hearts para sa human transplantation ug sa pagsulbad sa nagkadyutay ng porsyento sa mga donors nining kasamtangang panahon. God. Pagkataas na kidog naabot sa natad sa siyensya. Gawas nga lisod kining katukuan. Apan nahitabo. Kay wa kini palandungan nga mahimo di ay sa tao. Sa mga scientist nga nagtuon niini. Apan unsa man ang imo ikasulti ini, Andre? May giya ka kini sa kahitasan? Ha, Andre? Di ko makatubag na anang imong pangutana, Fiona. Apan ingno tikas pagsulti ini. Kung may usa ka panghitabo nga wa nato palandungan nga mahitabo sa manini, kana kay nahitabo. Meaning, gitugtan sa kahitasan. Oo, tinuod ka na. Apan may mga butang usab nga supak sa balaod sa Ginoo nga nahitabo. Dili ba? Gusto ka, Fiona. Apan dili man nato masabtan ang gahom sa Ginoo. Yan ang bahina. Sa akong tawhanon nga pagsabot. Sa ilang giingon, nga everything happens kuno for a reason. Oo. Dagan ang nag-ingon ni anak. Correct. Pero ang maong linya, di mo makahulagway sa usa lamang kapagsabot. Kay adunay daghan nga aspito ang paghulagway nini. May philosophical view, may spiritual view, psychological view, ug may ginaingon usab nga scientific view. Ladies and gentlemen, the most awaited part of this event is about to begin. Help me welcome the pride of Cebu and the Philippines. Ang Philippines na ang mo presentar, Andre. Diin ka na ka-line up. Etan, dili na magdugay. Mapresentar ka na. Yes, Fiona. Bisa mo nang kakulba nga akong gipati. Please give a big round of applause for the most awarded science professor and inventor in this advanced time, the one and only Professor Charles Rucker. Si Professor Charles ang unang i-introduce, Andre. Okay na. Natanaw og nabasa na ako sa program. Nagigunitan niya ng announcer, Andre. Fiona. Nga may usa pa ka Pilipino inventor from Luzon nga ipresentar. O kita, anaa sa pinakauwahi mahimutang. Nakita og nabasa ni mo kini Ethan. Bisan, probably 10 meters ang atong distansya kaniya. A wonderful day to everyone, especially to our viewers from different parts of the world who are tuning in to the live broadcast of this magnificent event. I am more than proud to introduce my invention, a robot who can speak to you, who can do almost everything that every man can do. My very own Bravo! A round of applause for Bravo! Microphone, Miss Announcer. Bravo! No! Giilog niya nga Sir, Professor. No! Ayaw! Shit! You are more than shit, Professor. Bravo! Sir, Professor. Damn it! Oh my! This is my moment. I want to let you know, people around the world, that I am Bravo. And I can do anything you want for me. Gusto niya! Bravo! Natumba ang inbensyon mong robot professor. Shut down ko siya automatically. Gamit ka na yung remote. Miss Announcer, ang microphone. Dara, Professor Charles.
Hello, people around the world. You don't have to worry. You have nothing to be afraid of. I mean, it's just a part of showing you what a humanoid robot can do. Like us, human being, Bravo can express anger. He can express hate. He can even kill a person. But he was not created to kill. But I can show you also his brighter side, where Bravo can save us from harm, or he can help us from whatever disaster that might happen. My Bravo is good. I invented him for common good, not just for the Filipino people, but for the people around the globe. Hangtod karon, Andre. Bisan tuod kun may nada sa mga pagpasabot ni Professor Charles kung unsa ang nahitabo. Nakabahin lang kuno sa presentasyon. Bagdagan ang nabalaka og nahadlok. Kung adunay mass production sa klase nga pagkarobot niya itong Bravo. Kay mahimong gamiton kini sa dautan nga paagi og purpose. Tinood ka na, Fiona. Apan, usa imong pagsabot kung ngano nga nahitabo kadto. Although, lain-lain mi gunahuna si Professor Charles. Nga managlahi mi ganiya. But commonly, sa akong pagsabot, most scientists and inventors kung hiskutan ang paggama sa usa ka humanoid robot. Bisan na gani ako. Ibasi ko gyud kini kung unsa ko nga pagkatao. Sa laktod, nabati mo na ako nga miingon nini. Even si Ethan, misulti na kanimo nini. Nga si Ethan mao ako, ug ako mausab si Ethan. Hisabtan mo tingali ako, Fiona. Sama sa kahoy. Nga kung ang punuan, natural yun nga mauusab kini ang bunga. Dili ba? Yes. Hisabtan ko ikaw, Andre. Nga sa ato pa, si Ethan mao ang pagpadayag mo kung unsa ka nga pagkatao. Sa mga kaganiha, sa nakita og nasaksihan sa kadaghanan kung unsa katong Bravo nga imbensyon ni Professor Charles. Dayag na lang. Ngayon usab ni adto ang matuod nga pagkatao sa nag-imbento kaniya. Ni Professor Charles mismo. Damn it! Bullshit ka, Bravo! Gipagkauwawan mo ako, animal ka! So live broadcast pagyud sa tibuok kalibutan! Bullshit ka! Giguba mo nga akong imahin o pagkatao animal sa tanang tao sa tibuok kalibutang animal ka! Giguba mo nga akong paglantaw nga mukita og millions or even trillions dollars kung mapatented ka na. Diusikan mo ang dako kong investment o dagasto nimo animal. Busa may mas mayo pa tingali nga idismantol o gubon ko ikaw sa maninip. Stop it, Professor Charles. May puti nga may padlong na ako. Don't take me. Do not dismantle or break him. I like your Bravo. Oh. Unsa? What are you saying? You like Bravo? Yeah, I like Bravo. I cannot speak English well, but only little. I am a businessman from Russia. I am willing to invest for Bravo for our very own interest. We need not to talk these times here, but maybe we can find a place where we can talk more confidentially with birds or coffee. Take my hands, Professor Charles Recker. Oh. Take my hand, man. I am Nikolai Gatti. Yes. Professor Charles Recker. Wasap gid magpalupig ang Tagaluzon nga scientist ug inventor sangki. Bito, Gomes, yung next sabto iha. Palahi ba? Gamay ra nga gadget nga muskan sa lawas sa tao.
o maka-analyze kung noon sa iyang sakit o gipamati ba. Bitaw, nindot kayo ang imbensyon. After sa presentation sa tanan, human sa mubo nga break, pwede ko nga musuway ang si Bisan Kinsa sa maong gadget. Nga soon, kung mapatented na, available na sa market. Mayo man itong maong imbensyon, Gomez, pero di sad mayo. Ha? Kalibog ba si imuhang gisulti, Sangki? Unsa ko'y maayo tong maong imbensyon, pero dili sad maayo. Unsa ba, uy? Makutaw mo sa akong utok, ana, uy. Bot akong ipasabot Police Officer Candice Gomez, ma'am. Sir, day. Nga maayo to siya nga gagjit aron dili na ta magpalaboratory o magpa-check up og doktor. Kay mahibawan man dayon nato. Diretso na to mahibawan kung siya atong sakit. Minus gastos o minus hago pa, dili ba? Onya, be. Unsa man putong imong giingon nga dili sad tumaayo? Duha ang rason nga dili maayo. Na. Pag di ka makasulti sa imong rason nga nung nakaingon ka nga di tumaayo, gipun ana pud nimo. Sige lang gud. Ako may nag-ingon. Ay lang kong reklamo diha. Kay kanabito kung ikay musulti na ako, di masad kong reklamo. Sibya. Pagkapilusupo, gidi mo Sangki, uy. Nagigigay, padayon na lang gud Gomis. Pandayon na ilang ko. Aw, oo, oy. Mintras, wa pa ka maayo. Paandayon na lang ta ka. Okay. Be, unsa man na? Kahapit na mo resume ang program, oh. Si Engineer Andre Martin na ang sunggang presentar sa iyang inbensyon. Naghinam-hinam na ba ako masayod kung unsa pod ang iyang ikapasigar po para na itong mga Cebuano ug mga Pilipino. O sige na, salti na. Sa ikaduha na tang rason. Sulti nagdiretso. Adlib pa mo gito, eh. May adlib ang kanyang kanta. Ako pang hilig po kong bukanta. Hey, nangana gyud mo Sangki, uy. Ulagi, musultin ako. Ay kaduhang rason nga akong gingon nga dili maayo kay mawagtangan og pangwarta ang mga doktor. Mawadaan sila trabaho. Kay wan na may magpa-check up. Kay naan may automatic. Dili ba? Oh, Uy, nanay. Murag-murisyom na, nanay. Dali, magpadoon ko. Kay si Engineer Andre Martina ang sunod ng presentar. Excited siya siyang idol. Nahina lang, Gomez, maumod ka. Hello! Hi! What an incredible sight to see! So many amazing people gathered here today. It is truly an honor to stand before such a vibrant and energetic crowd. Whether you have come from near or far, your presence here makes this event more special. The last but not the least to present his invention, one of Cebu's pride from Cebu, Philippines. Help me welcome scientist, inventor, the one and only Engineer Andre Martin. Thank you, ma'am. And to all of you out there, hello. I am here before you not to promote myself as a scientist, not to promote my invention, but to convey to you that modern technology does not only bring harm to humanity. I also want to emphasize that it is best used for prosperity as well as the advancement of humankind, and as a means to achieve the safety and peace among nations that we all aspire to attain. I want to introduce to you myself, my very own version of myself as a humanoid robot. Ethan! Hello. How are you? I am Ethan, not a copycat, but a humanoid version of Engineer Andre Martin.
ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pino, si Andre ug si Ethan. O kulihog na ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagpanunayong pagpaminaw.